October 18, 1972 tungod sa korpyo gidakop akong lolo. Gidala sa kamprami, kamot gigarote, kay iyang gipislit ang itlog sa hipi. Nalooy ko ni lolo perting lisanga, kay nagdalag labaha ang iyang gwardya. Si lolo kakoy apon, sigig hinol sa puson, maodi ay kay nahadlok nga toleon. Wala gayon matago iyang sekreto, nasakpan nga pisot ang akong lolo. Naglagot ang gwardya kay ang iyang labaha, nakabolog nagibang sa pagtuli na. Wa pa maayo ang iyang tuli, dihang si lolo gipapauli. Og tungod sa kainit sa adlaw, gikamatis kini og misinaw. Sa pag-abot niya sa balay, may bahaghak si nanay og si tatay. Kaming tanan nahikatawa, kay si lolo nagsulob nagpalda. Nagsayaw-sayaw si lola, iyang kalipay way sama. Arang-arang matod pa niya, di na bahog tik-tik ang akong bana. Nakoratan ang akong lolo, kay giguyod ni lola sa kwarto. O honghong pa sa akong lola, paghubodong kay sobanta. Wa pa maayo ang iyang tuli, dihang si lolo gipapauli. Og tungod sa kainit sa adlaw, di kamatis kini og misinaw. Sa pag-abot niya sa balay, may bahaghak si nanay og si tatay. Kaming tanan nahikatawa, kay si lolo nagsulob nagpalda. Nagsayaw-sayaw si lola, iyang kalipay way sama. Arang-arang matod pa niya, tuli na gyud ang akong bana. Nakoratan ang akong lolo, kay giguyod ni lola sa kwarto. O honghong pa sa akong lola, paghubodong kay sobanta. Maayo na kay lapas pa, tilawan ta kay tinikas na. A long time ago, moto'y sugilanon sa pagtuli sa akong lolo.